Pero sa ako nang giingon, mo respekta unsay desisyon sa Supreme Court. Dili tam nondo pong suto nga sa iyang gusto mo gusto niya ang Supreme Court mahigalag musupak sa iyang gusto, masuko ka Supreme Court. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita mga kagilaan ng impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte, posibleng makasugod na sa Hulyo 6. Straight to the point. As pagkakaroon may galado na may gi-issue mga kagalaan nga patubagon ang Vice Presidente sa impeachment court, gitagaan og napo kaadlaw mga higala 10 calendar days og ang ikanapo nga adlaw ni ana mabutang mahigala og Sabado unya kay ang sunod nga office mga higala ni ana mao man ang adlaw nga Lunes. So adto sa adlaw Lunes mo'y katapusang adlaw June 1 ang calendar days mga higala nga mosumad. So mo nay hatag og higayon nga maka-submit sa iyang tubag si Vice President Sara Duterte. Human ni ana mahigala ang prosecution maghatag sa mga kaigalaan og matawag nato mahigala ga reply sud sa 5 ka adlaw. Tanawon ta mahigala og maka-reply sila within 5 days or bisag before 5 days maka-reply na sila. Unya i-evaluate na mga higala sa kining matawag nato mahigala impeachment court. Unya gikatakda na nga sa Hulyo 6 na. Sugdan mahigala ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. At honesta nga tagag pagtagad sa mga uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang atong pagpadayon mahigala paghisgot, labot na sa gipagawas ng kamanduan sa Supreme Court, may labot mahigala sa gipangayo nga interim relief, provisional relief ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Dunay main case o duna sad mahigalay provisional relief nga iyang gipangayo nga mao kanang temporary restraining order. Straight to the point. Ang TRO mga sukin tigpaminaw mo'y gidinay sa Supreme Court. Atong respetaran ang Supreme Court niya na mga higala kay Korte Suprema naman mahigala may nisulti. Apan atong i-discuss mga sukin tigpaminaw kay kini provisional relief pa lang, dili pa ang main case mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Unya, kung atong masayran, ang voting mga higala dito sa Supreme Court, siyam ka mga justices ang nibutar nga dili mo issue og TRO. 5 ni ana ang mibutar nga mo issue og TRO, samtang usa ang mi-abstain. Straight to the point. So buti pasabot nga kana palang daan nga issue mga kaigalaan na bahin ang mga justices sa Supreme Court. Straight to the Kaya point. doon naman mahigalay 15 ka mga justices. So dito sa Supreme Court, within the Supreme Court, doon ay debate nga nahitabo among the justices, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Tagata sa nagpagtagad rumutaga sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Unsa may mga implications ani. So ang atong posisyon o ang posisyon mahigala sa uban o uban nga mga opinions, i-consider na mahigala papariha-parihag mga argumento. Ang ayan bang mo isyog TRO or dili, nabahin sila. Ato ni hatagag pagtagad karon apan dili pa ang main case mao igisgutan ini mga kaigsunan. Straight to the point. Tagata nagpagtagad rumutaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa abroad, ang Iran ni balik na usab sa pagtukod sa ilang military industrial base nga mas paspas pa kaysa unang gipanglantawan o giingong naghimo og mga drone. Matod pa mahigala base sa US intelligence sa Amerika. Straight to the point. At sa nagpagtagad rumutaga makigalaan na unsa naman ang problema ha. Una nga volatile paghapon ang sitwasyon dito sa Middle East mga sukid tigpaminaw. Ang aton ini kutob na kita mahigala sa mga panghinaot o mga pagampo. Naunta dili na mo escalate pa, di na mo balik pa mahigala ang gira sa Middle East kay mao na itong ingon lagi sa atong experience. Bisan kita way appeal sa gira pero kita mahigala mo ay nag-agungoy og una. Gumikan sa kamahal sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko
DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala ning mga panghitabo sa atong nasod. O gingon man ang paghatag mahigala og kinini ang resolution sa Supreme Court may labot mahigala sa prayer ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa iyang petition dito sa Supreme Court o sa iyang gipangayo nga temporary restraining order. Ang gahapon wa kita ka-discuss kay na dunay dakong panghitabo dito sa Naga ato patong himuan og dugang follow-up labot sa duha ka mga bata nga namatay sud sa auto og mohinungdan nga atong gifokusan sa kay ang ato mahigala nga maka sabota mahigala unsang hitabua unya maka tabang punta. So mo nga salamat kay sa mga ni-donate. Pila na may atong donation dai katong usa ka adlaw na tay donation sad. Katong duha ka bok namatay ato na tong i-turn over lang sad. Nagsunod tong ato mahigalang papangayag tabang pero sige lang, no? So mong gahapon wa ta ka discuss ani mga sukid ti paminaw niining maong isyu. Ikaduha, ang Supreme Court mipagawas lang og press briefer apan wala pa mga higala ang iyang desisyon gyud nga ma-download. Kay karon pang adlawng Lunes kuno i-download, lakip na mga higala ang mga dissenting opinion. Mo nindot nga basahon o giunsa pag-decide sa Supreme Court kanang maong TRO, temporary restraining order, o naunsang hitabua mga kahigalaan, no? Dunay 5 nga ni oppose, naglain-lain sila og opinion. So sa laktod nga pagkistorya, kining voting mga kahigalaan nga 951, buti pasabot, siyam ka mga justices ang niingon mahigala nga dili angay mo issue og temporary restraining order may labot sa warrant of arrest issued by the ICC. Siyam ana ang miingon nga dili kinahanglan mo issue og TRO. 5 ka mga justices ang miingon nga kinahanglan nga mo issue og TRO. Og usa ni ini ang ni-abstain mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kini dunay but pasabot. Dili ni unanimous decision. That's one, ha? Dili unanimous decision. Buti pasabot dunay lain-lain nga desisyon ug but sabto nato nagdeliberate ning Supreme Court ug dunay debate within sa mga justices sa Supreme Court. Straight to the point. Kadibate sa sud nga mao ni akong posisyon, mayong pumpikas mao ni akong posisyon. Ug mahinungdan ni come up sila ni ining maong number. Sa laktod, kadtong niingon nga angayang mo issue og TRO o dunay miingon dili angayang mo issue og TRO. Pulos dunay katarungan. Do sa ako nang giingon mahigala whatever decision sa Supreme Court ato kana mahigalang irespetaran. Kay lisod man sa kaayo mga higala nga wala na sa gitay tuuhan, no? Ang atong gipang-discuss dinhi masabot nato nga dunay mga justices nga maumaotag arguments. Pero pag voting lang, pildi lang sa voting. Kay siya man, daog man, numbers game ang gyapon ng mga sukit paminaw kay in-bank man. Moingon tag in-bank, buti pasabot silang tanan. Supreme Court justices ang ni-decide. Lahi man ang by division. Supreme Court mo decide siya pinaagi sa in-division. But kini in-bank. So sa in-bank, siyam kabuok sa 15 justices of the Supreme Court, siyam ang niingon nga dili angay mo issue og TRO. 5 ang niingon nga angayang mo issue og TRO ug dunay usa nga ni-abstain. So ug atong lantawon mismo dito sa Supreme Court wa magkapariha ang ilang mga opinion. Pero sa ako nang giingon mo respekta unsay desisyon sa Supreme Court. Dili tam nondo pong suto nga sa iyang gusto mo gusto niya ang Supreme Court mahigalag musupak sa iyang gusto masuko ka Supreme Court. Di lang po taana. Ang ato tahuron tong Supreme Court. Pero unsa may bot pasabot ani? Buti pasabot nga sila mismo nagkalahi ang ilang opinion. Dili man ni unanimous decision. Dili unanimous. Unya atong i-explain mahigala, buti pasabot nga ang gidesisyonan karon Supreme Court ang TRO pa lang. Unsa man ang TRO? Usa ka na mahigala ka provisional remedy
or provisional relief. Part lang sa prayer sa petitioner. Part lang sa prayers nga gibutang may galang Senador Ronald Bato de la Rosa. Wa magpasabot nga ang main case na atong tanaw na ang press briefer mahigala Supreme Court. Ani atong para ma-explain nato mga sugid tigpaminaw. Kaning maong TRO kabahin lang ni. Amo ni ang yang press briefer mga sugid tigpaminaw. Pwede ba nang malinyahan to names? Katong first, second, third paragraph. Kana. Okay. Sige, okay. Matod pa din the Supreme Court in a vote of 951 denied the prayer for a temporary restraining order or TRO or status quo anti-order SQAO filed by Senator Ronald Bato M. de la Rosa. Buti pasabot ang labang hukmanan. Sa butong nga siyam, 5 usa, mi basura sa gipangayo nga temporary restraining order nga gi-file ni Senador Ronald Bato de la Rosa. So wala mahigala gi-grant kining gipangayo ni Bato nga TRO. But daghan pa din mahigala mga gipangayo, daghan pang i-resolve sa Supreme Court. Ang main case wa pa ma-resolve. Usa pa lang ni. Dili pa ni ang main case. Unya, another gipakuna na to. Gipa-highlight na to. In Senator De La Rosa's manifestations, he prayed for a TRO and or SQAO. Mo ni sa mahigala, no? Nya, so, dito lang tayo sa second to the last paragraph names. Move sa taas names. Para tumabasa names. Kanang sa sunod, move pa. Kaya mo ni mga highlights, mga kaigalaan. Okay, kani. Matod pa din may gala, the Supreme Court, emphasize the Supreme Court only decided on the prayers for interim relief. The main issues raised by the parties in their pleadings and motions are yet to be resolved in the main case. So, klaro na. Straight to the point. Sa Binisaya pa, ang Korte Suprema may desisyon lamang sa gipangayo nga interim relief. Kay may kag TRO, usa ka na ka provisional remedy or provisional relief nga gipangayo nimo, may labot sa kaso. Dili na mo main case. Tipik lang siya. The main issues, matod pa, ang main nga mga issues nga gi-raise sa parties sa ilang mga pleadings o motions, resolbahonon pa sa main nga kaso. Straight to the point. So, kining TRO, mga kaigan, dili pa ni kinini ang main case. Pero atong masabot, buti pasabot ani, ang Supreme Court, mga kaigalaan mismo, nagkalahi-lahi ang ilang opinion. Ang Supreme Court mismo, siyam ang uyon, nga dili mo isyu og TRO, 5 ang uyon nga mo isyu og TRO, samtang usa ang ni-abstain. Straight to the point. So, dunay debating na hitabo Supreme Court, TRO pa lang, wala pa ang main case. Now, kinini ang, kung atong tan-awon mga higala, unsa bay bot pasabot ani? Para nga masabtan sa liman ha. Ani unta ni pagsabot, pag hatag ko example sa mga lalaki. Nako example sa mga lalaki, unsa may ganahan sports sa mga lalaki kanang basketball or baka boxing, altas boxing. Ug sa boxing mga kaigalaan, 12 rounds of boxing, malagmit nga sa unang round, nidaog pa ng litan mahigalag, away mga kaigalaan si Mayweather o si Pacquiao. First round, nidaog mahigalas Mayweather. Maklaro man naman, ikaw mismo nagtanaw, maklaro man na sayo naman ang pag-judge anang sa boxing. Naas Edward Ligas ay, mo judge mahigala. O kinsay daog anak nga round, 10 ang imong score. Ang pildi anak nga round, 9. So kasabot ka, bisag kita nagtanaw, okay, kasabot ka nga katong first round, murag kang Pacquiao to. Makabana-bana ka ba? Katong first round, pildi Pacquiao to, nalkansi. Bisag kay ordinary nga mga tao, kasabot anak. Pero kung manak-out ni mo ng kontra, pag first round pa natumba na kay, pero nibangon man, 8 ang iyang score, ang imo 10. Katong ni daog 10, ya ang katong kontra 8. So nabiyaan gyud kagamay o panalitan og na tumba ang kontra. Pero it doesn't mean nga daog na
Sa tibok vaccine kay 12 rounds man. Adto na mahigala sa mahuman gyud ang 12 rounds kung makahumansad. Kaya na may uban mga kaigalaan nga natumba taon-taon ni bangon mga kaigalaan naka-recover. Unya pagkahuman kini ni ang bisa ka ni katong ka Marquez ug kang Pacquiao. Katong natumbas na knockouts Pacquiao mga kaigalaan nga murag ni hawk sa canvas nga mura og kakita sa megalag aninipot. Ikapila man tong round. First round ato medyo kang Pacquiao man to. Pagsikan iya, pagsunod niya na, mura sa dasmagag multicam. Pildes Pacquiao. So, sa boxing pa na mga kaigalaan, ang first round, dili maoy mo determine sa tibuok mga higala nga boxing ug daog na bagyo di pa. Mao ni siya ang sama ining tiaro. Nga kanang desisyon may galas tiaro tipik lang siya sa main case. Ang main case pabuto na to unsaon pag-decide sa Supreme Court. O garitas mga babae, ang itong example may gala ka ng Miss Universe. Alas cases minya, so ito man ang mga Miss Universe, kaya ganahan mo na tanaw yung mga Miss Universe. Sagya lang si Inday Ken Galiniya, ganahan mo tanaw Miss Universe, masabot man na to kayo. Ganun sa si, Kuan, Mikey, kini si Raymart Pugoy, so ito kaya ba sa mga Miss Universe na. Pero ikaw kilay na imong interest po na Miss Universe kino ganahan gikap kay tan-aw kay. Sa Miss Universe pa na, daghan mo na. Wa pasabot Miss Universe, nakadi ka mo daog Miss Universe kung daog ka mahigala sa best in evening gown. Yan na. Best in national costume. Daghan mo ng mga kwan. Nya naay maayo sa Q&A, yan na. Doon na po mahigalay sa swimsuit nga pagkuhan, Katulad ganahan mo, bakit mo sa swimsuit na kay? Daog ka sa swimsuit, o pildi ka sa swimsuit pananglitan, kanang usa ka kandidata sa Miss Universe, di pa ka ngay ma-discourage. High moral lang yapon ka. Kaya lisod magkayo mga kaigalaan og sa konpalandan daikin, best in national costume. Murag naalanganin imong costume, kaya tanaw ka sa mong kauban, murag maskuan. Doon na may mudaog, ana. Ma-discourage ka, wala na. Dili pa na maoy tibuok gyud nga mahimo kang Miss Universe. So, portion na may Miss Photogenic. Daog ka sa Miss Photogenic. O napildi ka sa Miss Photogenic, kay dunay nakadaog lain. It doesn't mean nga katong ni daog sa Miss Photogenic. Mao na gito Miss Universe, daikin. Usa lang to. Kabahin sa contest nga ni daog ka. So, nani mga higala kining kaso, kay dili man main case kanang TRO. So, dili na pasabot mga kagilaan nga ni daog na ang main case. Wala pa. Temporary restraining order pa lang na mga sukintig paminaw. Straight to the point. Pero mao lagi na mga kagilaan, og dako po nila sa bato og dili, na lahi na po ng istoryaha mga sukintig paminaw, kaya nahibaw, kaning administration karon. Kining administration may gala, lahi man ang ilang mga kuansad. Lahi man ang ilang mga higalang mga pamaagi. Naibaw bitaw tana mga sukitig paminaw. Kini Supreme Court sab dili lalim na respetaran na sa nato kay di po lalim nang mag-decide ka Supreme Court dayo. Nganong lalim ila gyud nga deliberate umayo nagdebate sa maayo dito. Ngano man ug unsa imong decision sa kang batugod, matakdan mo gutong kang Duterte day. Medyo di lalim bugat kaining kasuha mga kagalaan. Kay moingon may galang Supreme Court panalitan kini for purposes of academic discussion nga mo isyong Supreme Court o TRO daikin nga kuan gyud yung mga nung Duterte o man nagtok isyong TRO dako kayong kuan ba manlabad sa uni tinulay lang sayon na sa teory mga higala pero sa actual gyud medyo dili lalim kasabutan sa mga justices Supreme Court may galalabi na karon under ining sitwasyon karon mga kaigalaan mo na ko unsay decision Supreme Court ato lagi nang ato nang respetaran, labi na ining sa TRO pa, wa pa ang main case. Kanang main case gud landaan, the same raman ang more or less pareha raman ang petition day kini Duterte kang bato. Mao man kasuha na kay sila man kuyuga. Allegedly kanang kaso mahigala ni Duterte dito sa ICC, mao na ang kaso ni Bato. Mao na nga kung unsay mo petition Supreme Court makahig ang kang Duterte.
Sumuna nga di lalim ang pag-decide ani. Di lalim. Imagine ka mahigala og para na madama higala si kay to na mo Duterte sa dahig nga sa bato di apas Pilipinas. Imagine kag moingon mga kaigalaan kasabot gid ta mga kaigpida. Di lang nako madiscuss tanano kay on the air magud ta mga sukitig paminaw. Pero tinulay lang dili lalim ni sa matag usa ka justice man ang ako maingko ato la sa respetalan gyud unsa lang ilang desisyon. Kay limang ka mahigala i-decide nila mo epekto ni mga kaigalaan kan Duterte dekin. Mo epekto ni. Umingon mahigalag Supreme Court nga dili valid ang warrant of arrest sa ICC. Mapitaran ko ito, ganun na to naman abot na Duterte na noon dito sa dahig, mao lagi magubot, kuan ba? Muna nga, una-una, Justice Supreme Court pida, bugat ning maong kuan, bugat kining maong question. In fact, ang petition ni Duterte may galasukad sa padakopila naman, kapin sa tuig na daywa pa ma-resolve. Manay plangka-plangkang istorya, ha? In anak may galang ni deliberate ang Supreme Court, wa pa ma-resolve. Kining TRO, dinalian man ng TRO, mananana sa decision sa TRO, but it doesn't mean nga ang main case, madugay pa ng main case, mo mitaming ang Supreme Court, kung basag balik ha. The Supreme Court only decided on the prayers for interim relief. The main issues raised by the parties in their pleadings and motions are yet to be resolved in the main case. Pila man, how long will it take for the Supreme Court to decide sa main case? Muna dakong question. But we will not give pressure also sa Supreme Court kay lahi ng ila po dito mga sukitig paminaw. Dili kinalalim ng ilang kalakisan. Muna kong ingon, obserbare, ang kanang Duterte nga petition. Sukad pagdakop ni Duterte mga sukitig paminaw. Hangtod ron, wa pa ma-resolve sa Supreme Court. Wa na to'y hisgutanan sa TRO to. Because the TRO is already moot and academic considering that Duterte was already brought to the Hague. So wa na hisgutanan nga TRO. Kining kang bato, naay dakong hisgutanan sa TRO. But the same lang ni nga kaso. Whatever decision sa Supreme Court mo apiktar sa kung Duterte. Munay banaon o hunaon og mayo Supreme Court mga sukitig paminaw. Nga kining foreign dili ba lalim sa ilang kabahin sad. Constitution ang atong balaod because di gyud lalim. Limang kag moingon Supreme Court may galang nga okay ng foreign judgment without the scrutiny may gala sa judicial system nato diri. Pwede nang ma-implement kuyawa no? Kini for purposes of academic discussion lang ha. Kasi ako nangingon ako example, pila man ko kahandol og kaso ng recognition of foreign judgment. Bisan pag doon na divorce dito, tinuod ha, divorsyado na ang usa ka Filipino or Filipinas o usa ka nasod dekin. Nanay divorce decree, dili man natuuhan diri sa ato. Umaminyo kag balik diri sa ato, di mo hatag mahigala ang Philippine Statistics Authority o Certificate of No Marriage. Di ba na pwede mo ipakita na naman ko, divorce naman ko. Daya, divorce decree. Labi pa magtanaw sa PSA dito, na lahi naman ng sinultian. Labi Japanese day. Di ba na, kasabot gani ani. Mawala po na ka ng dahig, kung sa may sinultian sa dahig day, di ba friends? Limang ka na niya mo, imong ipakita, mahigala. Valid day, huwag kasabot, kung sa maning ko ana, huwag kasabot, kung sa ibot pasabot gani. Muna mo agi sa scrutiny, judicial scrutiny. Oh, recognition of foreign judgment. Kanang Korea, na-divorce ang South Korea, na-divorce ang Japan. Ang mga practicing lawyers nga naminaw na karon makarelate sila. Ano practicing lawyers ha? Di na pwede yung imo ng judge nga judge na amay ko dito. Na naman na divorce bisag tan-aw sa Google judge. Dili mo sugot ipa-prove gyud nimo dito asa man ang divorce decree naa. Nya na kay pruiba nga kining maong divorce naa nang balaod nga divorce anang maong nasod guha na sa kag dokumento nga naa na i-divorce aning nasura i-prove pa na nimo. Labi naglain og language dili pa in English ba o ta kasabot. Magdakag order ito, hinapon nga order dadon nimo sa PSA. Mangayo kog kuan sir kanang certificate of no marriage kay maminyo ko balik na divorce na magko dito sa Japan. May yung PSA day ang imong record din na minyo man ka. Ipausab ni usa, di man mo usbo ni tungod lang sa hukom sa Kortes Japan.
Labi na may kasabot ana unsa nang kuan pagkasultiha. Ug mo decide ang Supreme Court ani mahigalam medyo kuan ha, manan dili ilalim ako kasabot ko. Dili ilalim man libog ang mga justices ani. Mo take time sila gyud. Mo take time. Mano akong ingon ang balaod mga kaigalaan. Pagibalik-balik ko gyud ang Lady Justice nga nagdag timbangan blindfolded siya para di sa kakita kung kinsay subject. Problema gud karon tungod magud kay Duterte niya naway nangasok kung Duterte day. Mo ay kuan gyud na. Pero panulitan dinis Duterte may butang niya. Butangig blanco na. Bar exam atong question na sa bar exam. Why ngan? Why tao na involved? Lahi ang imong answer. So kini mga kaigalan, balikon ko atong respetaran ang desisyon sa Supreme Court pero dili pa ni ang main case. Manghinaot ta mahigala nga mubalod ta because sovereign country man ta. Apan sa ako nang giingon, managlahi man ang atong opinion, mismo ang mga justices sa Supreme Court nagkalahi man ang opinion pag voting lang, naalanganin lang sa voting mahigala kay lima ra may niingon nga pero puro si mga banggiitan ha, lima ka justices good. Niingon mahigala nga kinahanglan ta mo isyog TRO. But siyam nalupig sa voting kay siyam miingon dili ta kinahanglan mo issue. So nagpasabot nga nagkadaiyang mga opinion kana. Ang ato lang mahinaot ta sa main case lamdagan unta ang ato mga justices alang mahigala sa main case. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Before ta mo padayon sa mga hisgutanan dito sa kauluhan, tugutin lang sa gamay nga mohisgot ko ining nahitabo kay taga Capitol site manggod ni. Sa to pa among silingan ni diri. Sa atong sibianan DYHP RMN Cebu, maari gani mog sugbo ang atong sibianan di address may Capitol site. Unya kini ni ay maong usa ka student leader sa University of the Philippines. Kini ni ang taga diri man ni sa ato mahigalang Capitol site, malagmit atong silingan na ni diriday. Nasa taas no, ilang panimalay. Mo nang akong hisgutan kay ato maning silingan. Unya medyo di lalim kining maong kahimtang mga kagalaan kay napatay ni sa enkwentro didto sa Negros Occidental. Straight to the point. Sige manggubat in Negros Inday no? Niadto milabayng April day didto sa Tubuso. No? Tubuso Negros Occidental. Doon ay encounter mga April 19 kadto. 19 ka mga sakop sa New People's Army ang namatay. Dito sa Binakbakay mahigala sa Barangay Salamangka. Ilang gika enkwentro ang 79th Infantry Battalion o nagka-enkwentro ang NPA Northern Negros Front. Niya ang Cebuano nga namatay usa ka teacher matod pa nga taga Tabugon. Karon April 19 to. Grabiha din yung lugar day. Kantong atong giadtuan bitaw sa kanang Trinidad, dito sa Hilaitan, dito sa kuan na. Doon ako noy daghang mga kuan sa dito sa una, mga encounter nga nahitabo. Mo nang dunay mga lalim ka na maong lugar pod mga kaigsunan kato among giadtuan. So kadto mo tong sa April 19. Sus, pag ngadto na mog Negros. Nagplano para ba mi nga mo lahos mi dito sa Negros Occidental? Kay kana bang mo suri-suri dito repita. Kuya wa May 16 man today. May 16 man mi ni adto sa kuan. Negros, higikan tag Sabado day no? May 16. So dito ta mahigala sa Negros. Kuan na Sabado. Higikan mi diri mahigalag kadlawon. Abot mig Dumaguete. Suri-suri mi dito niyan ngadto mig Valencia, adto mi mahigala sa Sulphur Bench, adto mi Pamplona. Katong kang kuan, akong gustoon nga adtuon gitong Pamplona kay gusto ko mo tan-aw may gala sa area diin girakrakan og namatay si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Mao ta akong giuna gyud. Kay akong mga kaubanan gusto mo adto sa Negros Occidental. Kay kini di ay kuan day kining Mount Canlaon Occidental naman sa day no? Occidental na. Unya, ang ilang kasamang Jane Gallardo, murag Occidental tong ila. Si Benji, mo di sa Oriental.
So gusto pang among ubang kauban nga musuroy ta dito sa Occidental. Kay mulahos na day ka nang dool naman ang gihulngan. Sunod sa gihulngan day mo man to ang San Carlos City naman siguro, no? Nagsunod ding maong mga syudad ay maahon. Unya unahan dito Occidental na. So bida, og nakaadto tayo dakin magka-coverage ta dito ahat. Ni anang Sabado nahitabo mga higalang binakbakay tali sa mga rebuilding NPA og ingon man mga sukid tigpaminaw sa lahi po nilang ikabangga dito ang 15th Infantry Battalion. Apil sa namatay kining student leader kaniadto diri sa University of the Philippines sa Cebu. Nga mao si Vince Dingding. Mo man no? Vince Francis Dingding. Daga diri, Capitol site. Muna nga akong gisgutan ay kay among silingan ni diri. Kining mao mahigalang usa sa mga casualties. Natong Abril, ang casualties 19 kabuok. Ang karong Mayo, ato lang mahigalang pag-adto mong Negros na tunong dito bike. Dirita sa Negros Oriental o dool na sa Occidental. Nagubat na dito. Wa naman na makatagad kaya dito mahigalang. Although ang atong newsroom monitoring, ba't ka nagong tuwata dito mga sukid tigpaminaw, medyo kuman natay gitambungan kasal ni kasamang binjit ng hiyan unya sagol lang na po laag-laag tong ato dito. Palahi ba lang usa ba? Sagol bakasyon gamay nana. Pero sa Inday Ken Galiniya o baka ba nan sige trabaho ako napugos ko programa pagka Martes na. Kay atong gipasalamatan sa kasamang buhin nga mo ni handles tong program pagka Sabado, pagka Lunes. Sus pagka Martes niingon man nga na sa hearing. So kutob la sa 6 to 7. Wa may lain mag-handle kes binji to man lagi dito. Adi nag-remote broadcast lang ko dito nadara man po noon. Pero kadtong panahon na anang Sabado nagbinakbakay na dito ang militar Philippine Army Infantry 15th Infantry Battalion og ang grupo sa Southwest Negros Guerrilla Front maoy gi ka-enkwentro. Grabe, 5 ang napatay na sa sundalo, way napatay? Way napatay. Katong sa April, 19 ang patay sa NPA. Alleged NPA members. Ang sa sundalo, pila ko patay ito. Oh. So, mo na hitabuha. Mo na yung ako'y pakita sa screen, ha? Mo na ang leader, mahigala student leader sa University of the Philippines, nga si Vince Francis Dingding. Unya, kuwan po ni, aktibo po ni sa mga organizations mahigalas pakigbisog niya kadugayan ni matud pa sa allegedly ni ipon ni dito sa mga rebelde og ngani matud pa mga higala mao ni ang secretary sa Southwest Negros Guerrilla Front atong i-confirm ni mga kaigalaan sa kining atong source god sa balita no base mahigala sa mga interviews sa side mga kaigalaan sa military o uban pa dito. Karon, asa man to iyang patayng lawas kasamang names. Ang ako mamurag naluoy sa kutaon kay kini mao ni gisud og box. Kining iyang patayng lawas. Unya medyo nasubo ta gamay kay kining bataa mga kaigalaan student leader graduar sa UP Cebu. Unya active manghigala sa mga organizations makikilaan pagpakabana sab sa ilang krusada namo po sila ilang kaugalingon mahigala nga pakigbisog pero medyo na kwanta ba nga ang iyang patayng lawas kay naapil sa enkwentro di po nato kuano although with due fairness sa tanan ang ginikanan makikilaan miingon nga dili na nila i-claim kanang maong patayng lawas medyo nasubo sa tanong nga ang ginikanan inana pero wata kasabot mahigala sa ginikanan nga side sad ug naunsang hitabua mo nang di ay later gan as ginikanan ato ning basahon sa ako mga higala kadali kini mao nga later no unsay mga rason di ba kanang anak nimo nang naa namatay unya di na niya kuhaon dili na nila kuhaon mga kaigsunan well in fairness ginikanan doon na po sila mga rason siguro ato siguro ang hatagag pagtagad pod basin og ang karapatan Cebu. Si Dennis Abarinto siguro dayken masig maka-appeal makahatag siya sa iyang side sad ani. Unsa ilang mga plano no? Unsa hitabuan ni di basta mo investigate mo himo nig inquiry ang karapatan Central Visayas sab ani?
ato sa nabion ang kapitan ri sa Capitol site kay murag siya mo igitugyanan sa pamilya na lang nga anak na lang ng patayng lawas dili na nila i-claim. Pastilan mga higala. Karon totoo dati padayon human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Okay, atong nga balikan mga kaigsunan. So ni adtong Sabado di ay nga didto Miss Negros. Doon na dahil po mahigala enkwentro sa Negros Occidental. Particularly kanang kawayan Negros Occidental. Layo-layo rin kawayan sa Tubuso day. Layo na. Dako man kanang Negros mga higala. Pati dako at tanawa ko ng mapa mga kahigalan sa Negros. Dako ay. Dako pong kabukilan dito. So maor tao ni mahigala ang nangahitabo. Gipang sud na nila nig kwan. Matod pasto na ko ang report. Nagbakbakan ko dito mga sukin tigpaminaw. Onya mo ni namatay ni mahigalang 5 day ka mga NPA ni namatay day. Alleged sa member sa New People's Army. Ato ko nung ikwan ng mapa. Kada ko nung mapahaday sa Negros. Okay. Okay, ganito sa unahan ko na Occidental, Oriental ng Spikas. Kining Dumaguete, Oriental. O kana kon dako abitaw ning Negros nya kabukiran mahigala ba. So mo ni ang pagdanas mga patayng lawas in town. O niya dunay kwan. Kadto pa bitaw sa April 19 dunay nangamatay. Doon na po yung mga estudyante ito nangamatay. O mo ni ang mapa sa Negros mga kaigalaan. Asa man dapita ni names? Pwede ba ning butang checkmark ang kwan kawayan? Negros Occidental? O ang gihulngan butangi ko no kwan kay basig duol-duol na dito names kay makiglaag man tos pulaw ro nga to sa Occidental. Daghan sa mga listeners dito sa Occidental pod, kasama nga pulaw ro. Okay, so mo ni mahigala no. Okay. So karon ang nahitabo mga kagalaan nagkabakbakan dito nitong Sabado, napatay matud pa ning 5 ka mga member sa New People's Army sa likod na din gabahin, indekin. Sa likod ng gabahin. Okay, ugunya usa man gud sa napatay taga diri sa ato sa Cebu. Particularly diri sa Capitol site mismo, silingan nato og barangay. Naman mis barangay Capitol site. Atong silingan. Nahibaw-an nga kini si Vince Francis Dingding. Usa kini ka estudyante kanadto sa University of the Philippines og siya student leader. Amot ka ila ba kas buhi ki ani. Kining maong na-appeal mahigala sa enkwentro. So karon gipanghipos ng mga patayng lawas. 5 man sila kabuok. Ang iyang lawas alay nahabilin. Dito sa punerarya. Ako na subo lang ko bang pamalandungon nga di gyud lalim no kay kanang ginikanan ba. Nakasabot sa ta, namo gyud letters ginikanan akong basahon ang letters ginikanan. Pero dili basta-basta na ang ginikanan nga di na kamutan-aw sa katapusang higayon sa imong anak. Di na lalim sad. Pero ngano gyud kaha? Sumuni ang letters ginikanan akong basahon mga sukid tigpaminaw. Labot ining dili na nila i-claim kanang maong patayng lawas. Matod pa mahigala kining handwritten kini asa man dong names at ipakita tong handwritten letters sa ginikanan. Nato handwritten lang, katong handwritten lang ipakita dong names. Ako lay basa ning kuan names akong gipa-type ni Dekin Galinia ning kuan kini ni ang actual letter para mabasa nako. Katong handwritten letter nga maogi original nga gipada sa iyang ginikanan. Maipakita diri sa atong screen kasamang ni Muel. Okay. Sige. Kana mo ni. Okay, mo ni mga kigalaan ang nakasuwat. To whom it may concern. Matod pa. Our family has been aware of my son's passing last May 16, Vince Francis Dingding. Ang among pamilya sa Binisaya pa nahibaw na may labot sa akong anak nga namatay ni adtong Mayo 16 nga si Vince Francis Dingding. Circumstances revolving around his passing have caused so much distress. Our family, especially my wife, currently battling colon cancer and currently under a lot of stress, to which we were strongly recommended to avoid in order to promote further healing and recovery.
sa Binisaya pa mga sukid tig paminaw, ang sirkumstansya sa kamatayon ining bataa, ha? Ang sirkumstansya sa iyang kamatayon, makahatag ka na mo og tumang kaguol sa pamilya, ilabi na sa akong asawa nga sa pagkakaroon ng limbasog labot sa iyang colon cancer o sa pagkakaroon ana ay daghang mga stress nga diin kami girekomendar nga among likayan aron nga pag-promote further healing and recovery aron nga maayo siya o makarecover. Mabitaw na ka ng sakit nga cancer day, di ka may pa-stress ana. Kaya ka na kung ma-stress ka, na naa ka ng cancer mo, paspas na mahigalag ka kung lalim. So kasabot sa dita sa ginikanan indekin, manimbang-timbang sila day, namatay naman nilang anak. Kung dadon pa nilang patayang lawas, basig makahatag pagdugang stress. No? Unya, delikado kayo. Kaya na aman ay colon cancer ni. Matod pa sa letter, with this, we humbly ask your good office that any matters, transactions, or questions regarding his death be coordinated directly with our Honorable Barangay Captain Cap Kelly Quijada for proper assistance. So, Binisaya, patungod ini, mapaubsanon kaming nihangyo sa inyong buhatan nga ang tanang transaksyon, tanan pangutana, may labot sa iyang kamatayon, i-coordinate lang ditso sa among honorable nga barangay kapitan nga si Kelly Quijada alang sa proper nga assistance. This humble request would greatly help lessen the burden on our family this difficult time and to ensure that all concerns are properly addressed through appropriate local authority. So kining mao kunong kining maong hangyo, kining among humble, mapaubsanong hangyo, makatabang kini, nga malesen ang ilang, nga maugaan ang gibugaton sa ilang pamilya ni ining subo, ni ining lisod nga panahon, o ang pag-ensure nga ang tanang mga concerns ma-address mga higala sa appropriate local authority. Mo ni. Nyagi, thank you for your understanding. Respectfully, ang parents ni Pirma, mga sukin tigpaminaw. Na dunay PS, we decided that we will no longer claim his remains in Negros Occidental. Kasubong pamalandungon, mga sukin tigpaminaw. Subong pamalandungon nga ang ginikanan dili na mo claim sa patayng lawas sa ilang anak. Straight to the point. Na kuan ko day kay uban magod ina claim magud ani pero kani iya dili na. Mao lagi tungod pud lagi kay duna poy sakit di ay nga cancer, colon cancer ang asawa. So kumusta na magkarong iyang patayng lawas? Nga iyang patayng lawas naman ay nahabilin. Atong tawgon ko na si Kapitan kuan day. Si Kapitan kuan lang sa niya atong isunod si Dennis Abarintos sa karapatan basin og doon na sila mahatag nga dugang info nato or unsay kalaki ani, no? Di ba mo imbestigar sila aning hitabua. Pero ato sang tawgon kadali sa Kapitan Cap Kelly Quijada dili sa tong Capitol site atong kapitan ni tawgon to kadali ha sabay pag hinumdum na sa tagadali ni balik lang nato atong sabuton sa kapitan o si Dennis Abarintos karapatan ato sa sigurong pasultion kung unsay kalaki ani ron, no? Kuan sikat ning bataa diri sa University of the Philippines, UP Cebu. Kay usa man sa mga student leaders. Pero nasubo ta ba nga mo ni nadangatan niya unya di na sa kuhaon sa iyang ginikanan pagka paitas ano dili malalim. But with due respect, with all due fairness, doon ay mga katarungan sad, mga kagalaan. Kining bataa ni saka sa bukid doon na po sa iyang kaugalingon mahigalang krusada. Ato lang sang girespetaran mga sukid di paminaw. Pero karon naman namatay naman. Apan medyo na kuan lang sa tagamay nga nani mga higala. Standby ha, humalamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ato na nakontak mahigala si Kapitan Kelly Quijada, atong hatagag pagtagad lubuntaga mahigala para ato sa siya mahinabi makaigalaan ni ining maong sitwasyon mga sukin tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight
Straight to the point. Kapitan Kelly Quijada, good morning Kap. Live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Yes, attorney. Good morning. Good morning, Tanan. Naminaw. Kap, ikaw mo gitahasan sa pamilya nga ikaw nalay mo coordinate aning kamatayon ni ining Osaka imong constituente din sa Capitol site nga si Vince Francis Dingding. Kumusta man Kap? Yes. Actually, attorney, gahapon medyo na nami klarong padulngan ani no nga isyu. Kay kanigong bata, attorney, para makuha ninyo ang record ani 2018 paninawagtang sa among lugar. Aha. O kay estudyante man ni siya sa una sa Argao katong sa science class gani. Oh. O niya pag high school pagka kuan niya pagkalis sa UP siya. So kuan niya po ni siya kanang scholar gyud. Niya aktibo gyud noon ni siya sa kanang kuan ba mga kalihukan. Now ang problema, attorney, mao lagi na nawagtang siya atong 2018. Kami diring mga kuan, mga silingan, tuo lang sad mi nga nilarga. O kay ang kuan sad pamilya medyo kuan sad ba wala ni istorya diyan sa problema. Oho. Now naigking lang ni atong hitabua nga nay nga ring mga taga AFP sa barangay o ni tungod sa Yukes buntag ni ngadto gingari sa atong balay kay ang balay namo diri raman tuol raman ta sa inyong kuan Stasyon. Stasyon. Silingan naman ta Kap. Mo na. Silingan ra gyud ta, attorney. Actually natay common friend. Oh. Engineer Pilapil. Oo. Now, so mo ni attorney no, ang status ron tuaron ang patayng lawas sa kawayan. No? Tinuod na ka nga letter kuan na authentic na. Ang ginikanan jud mismo ana maoy ni Hangyo nga ako na mo'y manubag kay tungod lagi sa sitwasyon nga naataw sakit ang iyang asawa. Oo. So, Subo pa malandungon. yes, attorney. Mismo ang AFP na ningkabot yun unta nga makuana, masettle ba ang issue. Kay first time niya lang nahitabo nga na-encounter nga naipamilyang ibalibad pagdawat sa kuan patayng lawas. Oo, no? Stilan. First time yun ko no, first time nila. Grabiha, no? Oo. So mo ni ang kuan ron, attorney, nabutang manggod nga murag nahimong sumsuman gani both parties. Oo. Oo, kay ang kuan ko no mga grupo ani na kuan sad sigon sa mga info sa nadawat namo nga tuwa na sad ngadto nagtapok ba sa kawayan. Oo, so mo ni attorney no, gahapon na confirm namo nga ngadto lang gyud ipalubong kay ang hangyo gyud tas AFP dadon man dire. Okay. Pero sad to say, kuan man gud ang case ani naabot na man gud sa PNP. Now ang PNP kinahanglan gyud nga kanang naimo claim na tong immediate family. Now ang kanigong pamilya, attorney, kani si Francis tunga-tunga ni within the siblings. Okay. Ang maguwang ani babae niya na nasa kuan pa pamilya, nay anak so di sad kabiyahe. Ang manghod sa ni bao pay pag-college. Oh, so Kunya ang papa unta kuan unta mao'y nasabot-sabutan ba nga mao pero pamgoy naggam sa inahan. so wa gyud pila day sa kabog igsuon Kap? Tulura, attorney. Tulo, so natunga-tunga day siya, no? Kani si Francis, attorney. Unsa man graduhan na ang manghod? Murag first year college pa. Dihapon sa UP. CTU sa akong nahibaw na. Okay. So, Oo. kisa may na-coordinate nimo dito sa kawayan? Actually, attorney, ang AFP 3 days namin nagsigig ka ng meeting dito sa Barangay Hall. Hapit na lang tibok adlaw mi magsigig negotiate unya mao lagi tungod nga police matters na ni siya. Ni sod sad ang PNP. So gahapon may gani na sa tay bagong station commander sa station 2. Unya ni direct contact siya sa station commander sa Kawayan. Okay. Motong nagsigimig hinang UI nga kung mahimo nga i-video call lang ba. Oo. Kay ang problema gud attorney ang kanimanggong kamatayon aning Francis kalit ba. Oo. Pero long term ang issue kay tungod 2018 pa siya nawagtang. Now ang gusto sa PNP ang pag-identify positively kung si Francis bagina ang naa kuan patayng lawas na aros punerarya. So wala pa na ingon niya kuan gyud, wala pa na ingon niya final DI nga formal o final declaration nga kining patay si Francis. Actually gahapon attorney mao na approve ng atong request nga i-video call lang. Okay. Onya positively identified yun sa parents.
Okay. Identify gyud. So, Pero mo lagi oo. prior sa kuan nakahisgot taon ang kanang ginikanan kay dito man mi with the presence of the PNP and AFP sa ilang balay. Mm. Naghisgot taon makaila pa ba ka taon unsa kay kausaban sa 8 tuig nilang wa sila kita silang anak nya nisod sa kuan ba siyempre naas kabukiran unsa na kay physical kuan appearance niya ba. Oo. Mo tong among giingnan nga isip ginikanan murag naagyoy ka ng lukso ganis dugo. Oo, mao gyud. Nya mo tong among gihisgutan sa nga unsay mga kanang mga uwat or unsa or kanabang unsay tawagan na kanang Mga birthmarks nana. birthmarks. Yes. Wa man din ni birthmarks unya natoy gisulti siya nga naay kanang uwat. So mo to gi-confirm kay pagkita nila medyo ni kuan naman god kanang gimikapan na. Actually gikuan gyud sa atong kuan atong AFP o sa PNP gipahimutang yun nasud naslungon unya gisininaan na. So, nya nabalsaman na ni. No? Possibly ato ni, yes, possibly. Oh, sa to pa kap no kanang kuan bitaw ta sa story bitaw ni kap ba. At least makuan bitaw tong kuan if lalim ni kamo mismo sa barangay nagtuo mong nilarga na ni tingali og kuan pod. Yes, ato ni kay IT man gud ni siya nya murag sa among nahibaw-an na ata ni papers na para Japan. Oh, kay butanta gradual kag UP nya IT ka. So, most likely katrabaho kag mga kuan na, di ba kalisod man trabaho ana. So nagtuo mo nga nanarbaho na ni, nagtuo na mo nga tuanan dito sa laing kuan. Yes attorney. Sa amo mga silingan ha kay kani mga 200 meters sa mong balay. Unya kani sang iyang mama, ako sa ning staff sa barangay. Paglingkod nako sa karon nga administration. Ay mao ba? Administrative staff ni nako. O nya mao lagi nakahisgot-hisgot mi, di man sugod kayo ko kanang kuti-kuti baon sa ilang kuan pero dili mo pagkuan nato ni lumad yun ning taga diri Kapitol unya kanigon ilang pamilya mama pa niyang mama Lula Silvia ning Francis ang kuan nila to ni simbahan active kini sa simbahan pamilya actually gabi nagpamisa gani kay kanhi sa Kristan man ni sa Kapitol Parish. Uy Francis. sus Ginoo ko. Oo. Kining so mo na gabi ang mga kauban niya mga sa Kristan nagpamisa diri da sa silang father diri ang katong iyang mga grupo nga napari na. Still Amo lang gi-secure ang area kay di mi gusto masudlag media kay di kay may gunahan bang kuan gani taong ginikanan. Bitaw. Oh, kasabot sa tamo nang kami bitaw tawag na minimo kay basig mas stress bitaw ginikanan. Doon na may kulon cancel din ni kap kining mama de ani niya, no? Actually ato ni ang kaning ang ginikanan unta atong Wednesday tani siya opirahag balik kay na kulon kanang cancer free na siya. Puti kaning lipayan namo kay akong pasudlog balik. Pero after sa operation pero mo lagi ni sugat ning issue sa iyang anak. Sus Nang Ginoo akong ko. gingnan nga na-stress na sa kagbalik dahil so paningkamot yun. Paita. Okay, na-chemo man ni siya. Muna kong gipa-medical leave. So, in fairness sa ginikanan, para nimo ikaw bagay nakaila, in fairness ginikanan, kasabot pa sa gyud ka nga nganong inana ilang desisyon. Nga di na sa mo claim na. Maulagi ato ni offer kami nga kaming LGU pero maulagi ako personally hesitant sa kumuadto kay bawa man ka nga ang kanang area ron nga gigikuan man persona non grata man ang atong mga kanang tuaspikas. I-declare Manila. So, mao na medyo init ko nga lugar ba. Oo. So, ang naa sa gyud sa PNP pagstorya na mo kinahanglan closest kin second degree mo gigikuan. Unya naon tatoy ni sugot nga igsuon sa papa pero sa to say ni kuan sa taong mga anak tungod lagi sa safety concerns ba. Okay. So, panalitan og mo kuan mo assist ang AFP or ang PNP nga mapadalang na dire. Ikarga lang ang barko dire nya tingali ang immediate family dili na lang sila mo hatag og disinting lubong basin ang iyang mga uyuan og ang immediate ang mga parente niya nga willing nga mo kuan mutabang. Gahapon nato ni murag ni decide naman itong ginikanan kay pagkuan nila gi video call sa PNP kuan Soko unya mga investigator nga to ni himo na gyud sila statement nga nga gyud ipalubong. Dito na lang sa kawayan gyud. Yes nga to sa kawayan attorney. Unya way mga palinting mutambong ining lubong. Murag wala gyud attorney. Oho. Kay ato panalitan mo ingon ang AFP mo tabang sila nga ma-shift lang ng pateng lawas dire bay sa dili na lang iuli sa ilang ginikanan para dili mas stress adto lang siguro sa uyuan o kinsay mga palinting nga willing nga mo kuan mo palubong. Basta na kuan ganito mismo kami attorney sa side sa among barangay nanawag man ko sa atong DSWS. Kay bawo na ko nga issue nangayo ko kuan ba kaning tambag otong ni kuan sa Ma'am Portia mao lagi i-coordinate na to ang DSWD sa Cebu o DSWD sa Negros. Unya possible kung may mga gasto kay naamag Tama, no, nato ni naatay bayranan nga 36,000.
Oho. Pero magpasalamat sad mi sa LGU Kawayan nga sila ni angkon sa Okay. bayranan. So dili ko no angay maguol. Ang pag-travel sa diri attorney mo ay concern pero mao lagi ni himom gyud statement ang ginikanan nga ngadto na lang gyud. Oo, ato po Bisan respetaran na lang. Oh. Reason out kung unsa gyud ito yung kanang ilang kuan rason pero ni kuan gyud. Mabitaw na issue sa na akong katong written statement nila attorney. Kay gipalutaw masagod na to ang issue nga to sa Negros, gipakita sa ko nga gipugos ko damong ginikanan pagpasuwat yan na wherein di na tinuod. Ang kuan ginikanan gyud na mismo ila ginang kuan, ila ginang kaugalingong kuan. Ilagi ng kaugalingong kwan. Yes. Wa gyud bini kuan kay ang AFP gusto gyud unta nga mada dire nga ma-reunited sila for 8 years na taon hapit. So, pero ginikanan ani, kamo mga silingan, walagwa lang ninyo, nito umong nilarga ng asa dapit, ba't ang ginikanan ani, nakahibaw sila nga, wa mo larga dito sa bukid ni siya, kaya doon na iyang kaugalingong pakigbisog san. Na ay dakog possibility ato ni murag nakakuha sila kay maulagi makuan mo gud nila, makita nila ba nga murag ni active sa ana nga mga kanang ato gani mga rallies dire. Yang gitambagan medyo naman kuno naminaw nila. Mausad. Why may coordinate nimo nga grupo kap like ilang mga kauban nga grupo kana magrally diri nga naluoy pud niya ilaning kauban nga may pasalig nga kami nalay bahala ani mohatag og disinting lubong dadon na diri nya bisag ari na lang siguro sa kapilya ihaya nya kami may bahala sa pag mga pangadji og uban pa na why ni coordinate nimo. So far attorney wala may ni duol pero mao lagi ni stick yun sa baruganan sa ginikanan nga dili sila gusto gani nga mahimuog kanang sawsawan ang issue sa ilang anak. Unang naka-decide sila nga ngadto lang yun. Unya nihangyo gani sila nga during sa burial ipa-video kay para mutan-aw sad sila. Kay mao lagi di man nato malikayan attorney nga kani nga issue national man ni no kay emergency man ni. So mao na ang kanang di sila gusto nga mapahimuslan ang kanang kamatayon silang anak og samot ba. Oo. Kay nga to ani basig ang ginikanan napa sa state of denial sa pagkakaron tingali og abot og mga murag maka-recover sa basi magmahay sila nga may pay diri gipalubong para mabisita na to especially nga I understand sa imong gisulti devoted Catholic ni sila in fact sa Kristan man basi mabisita na ni adlaw sa mga patay makadagkot sila dito ina na ba basin og yes attorney na-discuss gina na mo attorney tanan aspect amo yung gi-discuss sa ginikanan pero mao lagi mao nang nihimos lag official statement kay verbally mao gina ilang gistorya mao sa na among gistorya. Kay gusto sa gyud nga ang atong kuan kanang gobyerno nga mao lagi madadi re. Pero pag ingon nako nga kung unsay inyo kay nagstorya mi na attorney kami ra gyud way labot ang AFP ug PNP. Kami ra gyud ako ug ang duha ka ginikanan ni pagawas gyud sila sa ilang sentimento nga inanan lang magdong ra man na si ang iyang mama nako nga ikuan lang palihog kay di may gusto nga mahimong sawsawan ang issue. Maybe ko no kung maulian siya tingay makuha ra nila later ang kanang patay ang kanang remains na ba nga bukog or unsa basta nilang hangyo lang makakuha sila death certificate o kanang during sa burial makakita sila nga i-video unya hangyo nila gahapon sa gyud nga mark grave gyud kay at least maduaw nila kung puhon-puhon maulian na siya. Kay kung safety reasons ay kuan god nya di madto nya na pala ing rason mas stress na no kay safety lang possible. Kay katong iya mang uyuan panalitan di paminaw nako ang lungsod siguro sa Kawayan tingali ang area sa mga bukid-bukid mo ay delikado but sa lungsod nya considering naa ditong presence sa AFP o PNP tingali wala man siguro kuyaw na. Na-discuss gina na mo tanan attorney pero mao lagi nihimo gis lag official statement o nang nagi-written mo nang akong gingan mas mayong gong written kaysa verbal. Now, kung doon ay grupo niya panalitan din nga maingon nga mo coordinate nimo although wa may ni coordinate gyud ibutan ta lang bayan muna or kining karapatan mo ingon nga kap pwede kami nalang makuha ana unsa may imong una-una ka kap imong ihatag sa ako sang side ato ni mananghid sa tagtungod pero mo lagi gahapon murag sa 3 days na mong negotiation mo toy closure sa issue kay sila mismo gipangutana nga to sa LGU kay dito man gahapon pag video call LGU PNP, AFP, gipangutana gid sila nga unsa man ibiyahe ni namo kay gi-create na ni. Kay actually gi-create na gid siya attorney. Kung nakakita mo sa social media, gi-create na gid siya mo bitaw. Nakagubtan nga to kay nahibong sila nga naay statement ang ginikanan nga ipalubong ra din na sa Kawayan pero nganong gi-create ko no. Kay ready for kanang tato. Ipangandaman gid to attorney kay ang gusto lagi sa atong gobyerno, sa atong side dire sa kuan gobyerno nga i-travel gid kay gusto nila i-reunite balik ang pamilya. So unsa na magi statement og hugot man ang ilang baruganan nga mao na ngaton lang usa ipalubong.
Ang ginikanan ani niya kap considering nga imong staff gan ining asawa ani wa makasulti nimo og unsay pananghid ining bataa nga nawa siya sa ila. Actually, wa gyud ko nakapangutana bahin anak ni attorney ha kay mao lagi 8 years na. Unya last year lang ko video naka-coag storya nga ni anak ko ba nagtapok-tapok mi kay amo gong sitio attorney naami mga kaning GC ba. Kay kung naay butang to na basura mo text man ko ganay basura o na ipagawas. So inana may ka-close dire. So mo na last year naay nakahunghong nako kay tingita ko nga asan ba tong anak ni kuan mo tong naay niingon nga medyo tuan na kuan sa Pikas grupo ba. Otong na nakoy hint pero lisod masagod ako kung personalon na kung kuan ang ginikanan na medyo na siya sakit pagkaibaw sa dako anang issue ha. Oho, ang kining iyang anak nga kamagwangan unta at least kituluman sila pero naminyo naman pod murag lisod sad kayo murag tingali Wala man hagipot sad. dili nagpuyo na diri ang maguwang attorney naglain na ba. Oo. Wala po ang magawa mayon nga kami lang palubongan ako manghod. Lahi man yung pamilya. Murag common stand yun nila attorney kay before ko ni kuan unsa man stand ni ginikanan os pamilya ingong gyud pamilya. O kining iyang inahan in taon nga nagsuffer og colon cancer dugay na ni suffer ka pila na katuig. Kuan lagi attorney last year lang pagkuha ginako ani niya isip ko paglingkod na to sa 2023 na siya complain sa ako nga mao lagi na siya discharges ba. So mo na kay naman sa nagtrabaho ko sa Unas Perpetual, ito akong giingnan nga ipakuan lang kanamo kanang tanan natong mga paagi nga mga laboratory ka. So mo tong gipalaboratory na mo attorney dito nasakpan ang iyang gipamati taon. So malagmit katong bataa siguro kato si Francis gipahibaw sadto nga imong mama ni dunay colon cancer. Bahin na nato ni di sa ko katubag kay murag ang communication akong gipangutana ang amahan wa magid sila communication na. So for 8 years wa sila communication? Ako ganing giingnan nga sa kakuan ron ka high-tech cross panahon na ay mga social media wa magid nitawag nimo. Ningo mga amahan wala gyud. Sa una sa company kay aktibo man na sa simbahan in fact nasa Christian man sa diha sa imong barangay kap dili ni aktibo sa youth inana mga organizations. Wala, kay sa ako nabantayan ning bata na to ni nagdako ni kay naamang ko'y bakery sa una. Makadungog lang ko stingo gani mo palit sa abong tindahan. Kuan gani murag lunar type siya ba. Ang iya yung kuan ani simbahan, eskwelahan, balay. Active man gud kuno ni si Francis Dingding sa iyang Facebook page. So malagmit Sad kay ko wa man ko nagkuan siyang page sa good attorney. mga taga-UP, mga mga kaila, mga classmates ba ka, wa gyud mo communicate nimo sa dinha. Sa unsang pasabot nimo karon nga situation? Oo, nga kini karon sitwasyon ba nga ato lang tabangan kap or kami lay bahala ni kap. Wala gid attorney, wala. Wala ini ko anako nga sa side sa ilang kuan wala. Oho. Kay So 3 days na gud may ay karon ika 4th day ro na mo nga kuan niya. Karon sad na sa koy bisita sa gato nga murag makipaghisgot sa bahin ani nga issue. So mo na akong kuanan kay gabi na nanghid ko sa ginikanan kay gahapon man na medyo na closure ba. Na na-confirm na gid nila through video nga mao gyud si mao tong patayng lawas to angat to kay mao magipangita sa PNP Soko. So ni-decide magid sila nga ngadto na lang gyud na gi-videohan ganito during sa ilang pagkanang kuan nga final na magid inyong desisyon. Ni tingog man yung both parents nga nganha na lang gyud ang lubong. okay, so kanus amang gikuno ang lubong na lang kap. Gi-process na gahapon sa hapon, I don't know kung karon, ugma, or unsa nga di attorney. Basta ang ila, magpa-inform sila ang pamilya dire nga kung unsa man gani, kung ilubong na, magpa-kuan sila sa video gyud. Murag na ito i-offer gani ang AFP nga mungari sila sa ilang residents para live nilang makuha ang kuan during sa burial. Oo, kay panalitan ang sitwasyon na doon na po in charge dito nga maoy masabot nga ikaw may mo video dito para ma-live na to ni. Yes, attorney. Ang murag ang AFP side maoy ni kuan. Sus Ginoo ko. Sige kap no, unsa may atong matambag ka nini or leksyon or imong mensahe sa mga kabatan-unan o sa mga inani nga mga sitwasyon kap nga medyo makaluluoy man ang sitwasyon na. O, sa imong mensahe sa atong mga listeners o katong mga naminaw na to, katong mga batan-on karon, mga ginikanan karon nga naminaw. Actually, attorney, lisod masagyod no kung ato ni ikundina gyud maayo no kay kanigong batan-a makaingon lagi ta usahay nga ang ka-bright di gyud kanaganing rason nga makadesisyon sakto pirmi or makaingon ta ang ka-bright makaingon ta desisyon og sayop. O inon wa may perpektong tao pero mao lagi kaning batan-a nagsunod yun ni sa unsay naa sa Biblia kay sa Kristan God.
di ba? So dako sa ila ganing grupo na napari. So basically kung sa kuan pa doktrina pa sa simbahan, sakto siya. Unya UP sad siya, so gobyerno na gasto. Mao ni sad to say mao ni ang outcome, gobyerno gasto niya, gobyerno ra say nakapatay. No? Eh moingon man ta encounter ni gobyerno man. Ang ako ra gyud ato ni kada desisyon ron sa kabatan-unan, labi na ron nga grabe ka kuan sa atong social media gani. Kay tan-aw na ko may ginikanan mo tudlo para mabati ang kaugmaon sa atong anak. So ang ako lang respeto sa ginikanan, kinahanglan mo tigbabaw gyud karong panahon na kay mao lagi na way ginikanan gustong maguna ang kamatayon sa anak. Nga sila pay muhipo silang anak. Ang pinakabati girong nahitabo kay for 8 years, almost 8 years, wag gyud nagka-reunite balik town tungod lang ani nga issue. Sos Ginoo ko. Sige Kap, salamat kay Kapitan Kelly Quijadas paghatag panahon nato dito sa DYHP o sa IFM. Sige ato ni. May buntag sa tanan. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, atong gikontak si Dennis Abarientos, ang head sa Karapatan Central Visayas, pero di man gyud makontak. Doon na dahil sila ilang statement na nga gihatag. Ako lang basahon kini mong statement, no? Kaya di man ito makontak si Dennis. Nangay tag number pero nag-ring ang number pero di na ito makontak. So sige lang, basin og na busy ba ka ron sa hitabo Nana sila ilang statement, ako lang yung basahon. Ato lang i-flash the names. Karapatan Central Visayas raised the alarm over the reported move of the AFP to claim and transport Dingding's remains under unclear circumstances. Matod pa. Sa Bisaya pa, ang Karapatan Central Visayas ni isa og alarma labot sa gikareport nga lakang sa Armed Forces of the Philippines sa pag-claim o pag-transport ni ining patayng lawas ni Dingding ubos sa dili klaro nga sirkumstansya. Tabangi ko sa pagbinisaya ning uban ni Day. Matod pa din friends and paralegals of Vince Francis Dingding who traveled to Kawayan to pay their last respects report that Dingding's body is now being prepared for transport. So ang mga higala kuno o mga paralegals ni Vince Francis Dingding nga may biyahe padung sa Kawayan paghatag sa ilang katapusan nga respeto. Mi report nga kining patayng lawas ni Dingding gipreparar na alang sa pagbiyahe. Staff members of R&S Funeral Homes reportedly could not identify where the remains would be taken, stating that they were only instructed by AFP and police personnel to place the body inside a crate. Sa Binisaya pa mahigala nga kiniday kuno mga trabahante sa R&S Funeral Homes gikataho nga dili maka sulti asa dapit ang patayng lawas dadon. Og miingon nga insaksyonan lang sila sa AFP o sa mga police personnel sa pagbutang sa lawas sulod sa crate. In a handwritten letter signed by Dingding's parents, marag ilang gi-question day ang kini mo handwritten letter, no? So mao day ni mga sukitig paminaw ako kabasa ini maong kuanda karon pa. Salamat kay Inday Ken ha. Ni-provide siya kay atong gitawag si Dennis Abarientos di man makontak siya ni amay statement attorney. Sige ato lang basahon ning statement. Mato pa din in a hand letter signed by Dingding's parents which the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC has made public, they stated that they would no longer claim Dingding's body with the understanding that Capitol Site Barangay Captain Kelly Quijada and the local government unit of Kawayan would facilitate their son's burial in Kawayan. Sa usa kuno ka sinuwat, kinamot nga suwat, nga gipirmahan sa ginikanan ni Dingding, din ang NTF-ELCAC mipagawa sa publiko, miingon nga ang ginikanan dili na mo claim sa patayng lawas ni Dingding, with the understanding nga si Kapitan Kelly Quijada o ang local government unit sa Kawayan maunay mo facilitate
sa paglubong didto sa kawayan. It is important to note that this letter was written on the morning of May 18 during a visit by individuals who identified themselves as elements of the AFP Visayas Command to the family's residence. So ila dahil i-question ni maong letter day. It is important to note, no? Nga kining maong letter nga gisuwat mahigala ni anang buntag sa Mayo 18 atol ni sa pagbisita ni ining pipila nga nagpaila sa ilang kaugalingon nga mga taga AFP Visayas Command didto sa pamilya sa panimalay sa pamilya. This development further underscores the need for transparency regarding the circumstances under which letter was written and the decision surrounding the handling of Dingding's remains. So mo ni mga sukit ni paminaw nga kining maong nga development nag-underscore sa transparency matod pa mahigala. The statements released by the NTF LCAC and Brigadier General Jason Humawan of the 3002nd Infantry Brigade attempt to paint Dingding's death as a simple story of a lost son allegedly misled into armed struggle. Kini ko namang statement sa NTF LCAC o ni Brigadier General Jason Humawan sa 3002nd Infantry Brigade nagsuway kini sa pagpintal nga kining kamatayon ni Dingding usa ka simple nga sugilanon sa usa ka anak nga nawala o nasaag into armed struggle. But beyond the carefully crafted narrative lies a more troubling reality. Apan luyo ni ini kuno mahigalang giayo gyud pag himo nga naratibo dunay mga troubling reality. A family and community now being confronted with decisions and actions surrounding his remains that raise serious questions about transparency, dignity, and respect. Straight to the point. Matod pa mga sukintig paminaw, no? Sa Kalapatan Central Visayas. O matod pa mga kagalaan, if the NTF LCAC truly wishes to honor the grief of Dingding's family, ato siguro taga-ag, andong? Ako lang yung basahon mahigala ni tiwas ng iyang letter. Pero mo ni mahigala ang mga pictures, no? Para dili mo maburingan din, ha? Mo ni ang iyang letter. If the NTF LCAC truly wishes to honor the grief of Dingding's family, then it must stop turning his death into propaganda. Matod pa mahigala. Kung ang NTF LCAC tinuuray nga nag-wish paghatag og pasidungog sa kamatayon og sa kaguol sa pamilyang Dingding, din ilang hunungon ang paghimo nining maong kamatayon nga propaganda. So para nila dayday kining sa Kalapatan katong 110 liter propaganda to. Propaganda to. No? So muna nga gusto tara kong makuan si Kapitan Kelly mo ini sulti nga authentic na nga liter kay gi-question sa na may gala nga propaganda. Di po na to mahinabi ang ginikanan tungod kay mo hospital na sa tako tinuod manggalin doon na day cancer ni manghigala ning asawa in town. Okay, mama ni ining Dingding. Matod pa, publicly framing him solely as a victim of movement erases his own convictions, his agency, and the social conditions that led many young people to take the paths they did. It is inconvenient to reduce his life into a cautionary tale while ignoring the deeper issues of injustice, poverty, militarization, and repression that continue to plague the communities. Respect for the dead means respecting the wishes, rights, and dignity of the family, not controlling the narrative around the body of a fallen individual for political messaging. So kining pagrespeto mahigala sa patay, nga lawas, respeto ni sa hangyo, katungod o dignidad sa pamilya, dili ang pagkontrol sa istorya, sugilano, narrative around the body of a fallen individual for political messaging. So dili ko no political messaging mahigala, no? Dingding was more than a talking point
in a counter-insurgency campaign. He was a human being whose memory deserves truth, dignity, and accountability. Straight to the point. Karapatan Central Visayas calls on authorities to immediately disclose the intended destination of Dingding's body, respect the rights and wishes of the family, and end actions that further inflict pain and outrage on those mourning his death. Straight to the point. Matod pa mga higala, no? Kinini ang mo ni ang hitabo mga sukit tigpaminaw. Sige ko no, basig kuan ato na ato siyang kuan ma-interview si Sir Dennis Abarintos aron nga kuan. Sige, ato mahinabi may galagdugang labot ining ilang statement na sa Karapatan Central Visayas sa kamatayon mahigala ni ining usa ka student leader kaniadto sa University of the Philippines sa Cebu nga si Vince Francis Dingding. Ato hinabi online si kuan Dennis basi maka tubag sa nato naron, no? Dennis Abarintos may gala ang head sa Karapatan. Kini nga portion nato ganato makigilan sa the original Koi Herbal Dietary Supplement. Ang original Koi Herbal Dietary Supplement dunay nagkadaayang bitamina ug minerales nga haom alang sa pagpalig-on sa panglawas o sa atong immune system. Dunay kini vitamin A, E ug C, ingon man zinc, calcium, iron, magnesium ug thiamine. Lakip usab sa mga ingredients nini ang palya, ahos, ginseng, kamunggay ug luya. Ang the original Koi Herbal Dietary Supplement ginama sa mas advanced pharmaceutical company nga mao mahigalang Ergansen Herbal Products Trading. Gidistribute sa Belgian Marketing ug FDA approved. Bisan sa bag-o nga karton ug mas advanced nga formulation, nagpabilin kini nga tag 12 pesos o 50 centavos lang ang matag kapsula. Barato na, epektibo pa. Mao kini ang the original Koi Herbal Dietary Supplement. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan. Sige lang, no? Ato ning kuan anyway nabasa na nato ning iyang kini ang statement pero mas maayo og nakontak naman nato ni si Dennis Abarintos og ato mahigalang mahinabi sa maoy head ining Karapatan Central Visayas. So ato lang sa pangitaag pamaagi nga makahinabi nato mas maayo gyud mga higala para nga makuha nato pod ang side sa iyang kwan. I understand amigo gini kay ning Dennis. Iyan ang amigo ni si Dingding. Makasabot sa taba sa iyang story sa iyang kinabuhi. Mga sukit tigpaminaw. Doon na sa iyang kaugalingong sugilanon, doon na sa iyang kaugalingon mahigala sad nga krusada nga iyang gisudlan mga kaigsunan. Straight to the point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.